May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ayo. Ma, nanama. Oo naman siguro na. Ayo. Hi, ma'am. We're looking for ma'am. Nang taman mo. Ma'am Norma po. Dili. Sige. Pwede mo dayon? May hapon. Ngayong hapon. Nangita kami ni Ma'am Norma. Puta. Si Ma'am Norma. Ay, ito, ma'am. Surprise delivery for you, ma'am. Ngayong hapon. Pwede mo dayon? Sige. Okay namin ka. Masulod sila. Sige. Masulod lang kami ha. May hapon sa tanan na. Sige, sulod, sir. Hindi masunod. So ayan, so may hapon, ma'am. Pwede lingkod lang sa tama? Ayan. Dali. Ayan, so may hapon sa tanan, no? So may hapon, ma. Anyway, kami is from everything, surprises. So, naamit na rin ay, ma'am. Kasi natingala ka, gano'n namin nagandala. So, surprise delivery for you, ma'am. So, since birthday daw ni mo karon. So, as we celebrate your birthday, na special na taon na gusto kang batiin. Gusto ka i-greet of happy birthday. And then, naka-remember sila sa imong birthday, even na sila sa layo.
So, inani kanila ka special, ma'am. Inani kanila ka palangga. So, nasa lagi padala para sa imo, ma'am, nga flowers. Okay lang, ma'am, yung po nga inighatag sa mga gift mo. Palakpak lang, ta. Sige, so, nasa igihatag nga flowers. Ayan, palakpakan natin si ma'am. Happy birthday! Happy birthday! So, ayan. So, dili lang ka na kay mo, ma'am. So, aside sa flowers, nakapag special flowers pa po. So, duha ka flowers. Duha ka bouquet of flowers for you, ma'am. So, happy birthday. Happy birthday! Palakpakan natin, ma'am. birthday! So, aside from flowers, syempre, inani ka niya ka-special, inani siya ka-sweet. So, naa siya gipadala for you, ma'am, nga Ferrero Rocher nga chocolate. Palakpakan natin si ma'am. Happy birthday! So, syempre, birthday ni mo, ma'am. Napot siya gipadala nga balloon. So, ayan, I love you, ma'am. Dara, nakalagay, I love you. Happy birthday! So, aside from that, nakapot siya, since imong age, pila na edad mo karon, ma'am? 66. So, ayan, so nakapot siya 66 nga balloons. So, number 66. So, ayan, happy birthday, ma'am. Happy birthday! Happy birthday! So, aside from that, so since nahatag na akong flowers, chocolate, at saka balloons, nakapot siya gipadala sa mga ma'am nga special red ribbon cake. So, ayan, siya Black Forest red ribbon cake. Siyempre, birthday ni mo, di mo walang cake. Then, happy birthday, palakpakan natin si ma'am. Ayan. So, dari na lang ako ikutan, no? Okay, Brad. Buot naman. So, aside from that, ma'am, siyempre, birthday ni mo, so nakapot siya yung foods nga gipadala. So, na siya yung pizza. So, ayan, pizza. Dari na lang ako ikutan, okay, patong. Happy birthday! Happy birthday! So, karon since nahatag na ako ang surprise gift na gustong ipahatod niya for you, nila for you, ma'am. So, may mga tokens na gahatag ano yung surprise. Aside from that pa naman, napay special surprise for you. So, palihog lang di ay ko og agree. So, ayan, from everything surprises, may mga na to sa sunod ani nga sobre, okay? So, Happy yan. birthday! Birthday, ma'am. Kuha na sa balloons. Maka-open na ka, ma'am? Abis sa ma'am. Sige, open lang, ma'am. Dito ako dito. Pa, ali, diri pa. Dito. Ayan. So, yeah, wow, nice cash! Yay! May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. So, ayan. So, na-cash gihatag para kay ma'am. So, inana ka ka-special nila, ma'am. So, naapa sila yung gift for you. Naapagin sila yung cash gihatag. So, ani, ma'am. So, since nahatag na akong surprise gift na nan, nga gusto nilang ihatag for you. Okay ra, ma'am. Nata message. Ako alam masahon. Sige. So, ayan. So, from everything surprises. Ayan. So, ako alam masahon ang message. Minaw lang tawag, ma'am. Dari ka, sir. Ay, mo na yung husband ni ma'am. Dari ka, sir. Ayan. So, minaw lang tawag, ha? Akong sugan. Hi, ma. Mayong hapon, ma, o kumusta? Ma, una sa tanan, sa dili pa kumusulti para sa imong born day. Ma, ato sa pasalamatan si God, sa kamaayon niya diri ka nato. Gihatagan patag maayong panglawas, kadasig, ug uban pa. Ma, happy 66th birthday. Sa tinud-anay lang, ma, since akong pagkabata, wala gyud ko'y nga hinumduman nga mopalit sa buwak para ihatag nimo. For the first time, ma, karon pag gyud ko pahatag nimo birthday gift flower. Kung wala ko maabot sa edad 45, ha. Ma, gusto lang namo imong mga anak nga malipayon ka kanunay, ubanan sa pag-ampo sa Ginoo, ma. Sorry kaayo nga aduna ko'y pagkuwang kaninyo ni Papa since pagbiya na ako diha the year of 2006. Nakaulit ko 2008.
Kapilahay ra ang atong panagkita. Sakit kaayo ma ang anak mo lang yaw. Mubiya sa inahan, ba't masakit yun ma? Kung mabungkag ang pamilya. Unsa mo sa una ni Papa, inyong magipakitaan sa dili maayo ma. Layas dito, layas doon. Kaming 5 kaigsoon ma, nagaampo, nagadayeg kanunay, ug wala ni ma-discourage ninyo ni Papa nga masulod sa among mind ug unsa mo. Naningkamot mi tanan ma, sa kaayuhan namo, giantos namo mga kasaba, nagpuyo mi sa lain laing balay, dili sad ang ngayan, ang isa ka gilikanan dili na lang tahuron sa mga anak. Para nako ma, bisan unsa pa kabati sa inahan o amahan, angay gyud gihapon pasalamatan, kay wala ko na tao sa kalibutan, kun wala mo ni Papa. Thank you so much ma, pa. Salamat sa Diyos, sa tinud-anay imong love ni Papa. Ngano wala man ko naliwat ninyo pa, ma, ha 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 ha. But never mind ma, for what I have, especially my love life, okay? Ma, again, happy birthday. Sana happy ka sa among surprise gift. Maski gamay ra kaayo ni, ako gid ni giandam para nimo this day, July 23, 2020. And thank you also sa pagdawat nimo ka ma, I love you ma, and I wish you so much ninyo ni Papa uban sa akong mga igsoon. Anak, pag umangkon, happy born day again ma. I pray to God, hatagan pa ka sa Ginoo, taas pang katuigan, ug daghan pang blessings moabot sa imong life ma. Take care always. Iingatan ka naming lahat, magkakapatid, with your mga apo. We love you. Mua, may God bless you all the time. See you soon. From Ma'am Jobet Kutab ng Kingdom of Saudi Arabia. So, ayan, palakpakan naman natin si Ma'am. So, ayan, happy birthday. So, isa sa nagpadalaan ni Ma'am is yung imuhang anak na si Ma'am Jobet na nasa Saudi Arabia. So, aside from that, Ma'am, naapagin special letter ang uban ni mong mga anak. So, ayan, inanak kanila ka palangga, inanak kanila ka special. So, okay ra, Ma'am, ako ang basahon po. So, ayan, daghan-daghan dyan yung message ni Ma'am. So, inanak kanila ka love. So, ako ang unahon, pinangga kong inahan, Mama Norma. Sa dili pa ko mubala, mubati sa ko, happy birthday, Mama. Hatagan sa ka sa maayong panglawas, magampo pa o pasalamat permi sa Ginoo sa matag adlaw. Kung unsa man to ang nahitabo sa una, kasakit kalipay man, ni unong gyud ka. Salamat gyud ma nga ikaw among inahan nga may inantuson. Hehehe. Grabe jud imong sakripisyo. Nagantos pud mi nga makakita sa among kaugmaon. Salamat jud kaayo. Salamat jud ko kaayo sa Ginoo ug Mama Mary kay siya nagkuban kanato kanunay. Wala ta pasagdi. Pag-amping Mama and Papa, dimingaw po ninyo pa and ma. From Maureen Kotamura. So ayan, so palakpakan naman natin si Ma'am Maureen. Ayan, so happy birthday. So isa na sa anak ni mo si Ma'am Maureen. Saan siya karon? Cebu. Okay. So, aside from that, nakapad your message, Ma'am. So, 9. First of all, happy birthday. Thank you for your infinite love for us and wisdom. Salamat sa tanan nga imong gibuhat nga pag-atiman sa amua ug pagtabang hugas plato. Ha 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 ha. So, yan. Joke ra, Nay. Ang salamat sa diay sa pagatiman nako since pabata hangtod karon. Ugnay, unta hatagan pa kag longer life ni God. Then I know sad nga naay time nga gipalagot kanako. Sorry ato nay ha.
kay kabaw mansad ko nga sa ako tong kaayuhan. Unya ayaw na si kaon og baboy kay magwapa niya kag samot. Hahaha. Joke again. Cause age is just a number. Number ra gid na nay, ayaw kahadlok. Naaman say mo suporta nimo nay, kami tanan, I love mo. Then naa ra mi permi sa imong kiliran. I hope your day is filled with love and laughter. Happy birthday again, Nanay Norma. I love you. From Ma'am Divine Cotamora. So, ayan, palakpakan natin si Ma'am Divine. So, ayan. Happy birthday ulit, Ma'am. So, aside from that, so, since basa na ako sa ubali mong anak na apa, Joy, line message for your mga anak, Ma'am. From your mga anak, brother. Aw, sige. Mama, as a motherland sa among 5 ka igsoon, happy born day. Ma, hinahot at tagan ka sa Ginoo og 100 years pa nga edad. Hehehehe. Sorry ma, sa usahay, badlungon kayo ko nimo, tubagera, and etc. Pero I love you, ma. Imo kong giuganan sa pagsakripisyo ni Kyle. More things, ma, especially your prayer ni Kyle ha. Tululuha sa kalipay. Always amping ma kay dili permi naa sa imo tapad. Always work ko para sa imong apo, Kyle Kitkim. Happy birthday again, Mother. God bless sa inyong duha ni Fatherland. Sa imo ha, sir. From Ma'am Agnes Datagan. So, ayan, palakpakan natin si Ma'am Agnes. Si ayan pala si Ma'am. Ayan, so para ulit kay Ma'am. Galing kay Ma'am. So, aside from that, Ma'am, last na ni. Happy birthday, Mama. Hinaot nga taas pa, nga kinabuhi ihatag ni Lord, nimo. We love you from Jen, Junjun, and Dandan. So, ayan, talapakan natin si Ma'am. Happy birthday ulit, Ma'am. So, since natag na nako, nabasa na nako ang message para sa imuha, ma'am, and then hatag ko rin naman ang surprise gift na gusto nilang ihatag for you. So, inana giday kanila ka-love, ma'am. So, even nagbulag-bulag ang inyong family this time, at least, ang ending is happy pa rin together. Sa yung ani nga pamaagi is inana nila mapafeel sa imuha kung sa ka-special sa ilaha. So, sa ilahang surprise gift nga gihatag, ma'am, o sa letter nga, taas kayo nga ilang gisulat for you, unsa man ang imuhang ika-response sa ilaha. Dari lang, ma'am, lantaw lang sa camera. Salamat. Unsa pa? Salamat na pagkakot ako mga anak. Salamat. Basi na pa kayo laing ikaduma. Wala na, lipay ko akong anak tanong. Nahuray sila. Ayan. So, dagang kay Sat. Palakpakan naman natin si ma'am. Sobrang happy ni ma'am. So, kabalo ko nga na pa kayo kasulti sa imuha mga anak. So, so wala na. So, ma-feel na mo na naging emotional ka, na kahilak ka sa surprise nga gihatag sa imuha. First time ba nila niya mahimo sa imuha? It's your first time. So, ayan. Karon 66, karon pas na mo inani. Karon pa ka naka-experience sa inani nga surprise. So, sa imuhang gibatit, ma'am, sa ilang surprise? Salamat kay Sandro. Salamat. Ito masakit. Sige, okay naman. So, dili lang kapag sa... Mga ilamig water, kaya marag naging emotional si ma'am. Water lang, please. So, ayan. Turog So, tubig. Tubig kit, nas gawon kit. water lang. Sige, okay lang. Tubig. Palihog sa kong tubig, please. Gamay lang ang water. Sige, it's okay. Relax lang, ma'am. Let's celebrate. So, alam ko na birthday ni mo karon, so dapat happy lang ta. So, kabalo ko nga na-appreciate yung surprise. So, palakpakan natin si ma'am. Happy birthday, ma'am. Salamat sa birthday to you. So, later, kantahan natin siya happy birthday. Ayan. Okay, magyapon. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, ayan. So, happy birthday, ma'am. So, karon since nakahatag nag-response si ma'am, so relax lang kagamay. So, naging emotional nga si ma'am. So, di lang sa nato siya pagsulong po istorya nga daghan. So, karon since naman imong mga anak, napod si sir iyang husband, imong papa, ma'am. Pwede ra kumawag niyo, sir? Naman po si sir. Si Juan Dodo. Ali, sir. Kasi nga ni sir. Antonio. Sir Antonio, ali, sir.
Ani sir, so birthday sa imong wife. So sa imong mga anak sir, gihatag sila og surprise. Ingani kanila ka special kamong duha. So sa birthday niya karon sir, unsa man imong ikaw wish para sa iya? Salamat po na nakatabang sa mga palitan isda. Wala pa sa ko kung palitasan. Salamat sa Lord. Unsa imong wish para sa iyang birthday karon sir? Aw. Nalipay ko. Unsa imong kastorya niya sir? Tabangan kasi ang mga anak ito. Okay. Kaya mga anak niya ko ano kung tigulan ni. Kung magastoy ni. So unsa man imong ikastorya niya sa imong asawa sir nga nag-inunungay hangtod karon sir? Aw. Salamat ako nga. I-aptingan siya po. Oo. Tigulan naman. Ako. Tiguan na siya po. So, walay I love you para kay ma'am sir? Oo. Or kiss man lang, karon? Ha? Kahit i-kiss mo man lang si sir, karon lang kayo gayon sir. Kay birthday niya, sige sir. Mag-comment siya sa... Okay lang, kay mag-asawa man. Wala issue na, wala issue. Sige, kiss na sir. Sige. Ayan, wala pa ka naman So yan, so daghang kayong salamat sir. So kabalo ko. So unsa may kasulti nimo sa imong mga anak nga naghatag ani nga surprise? Salamat po sila. Salamat ni sa Lord. Ay nanak ko. Pinil sila sa mo. Sila kay tabang sa mga sa mga tabang sa mga. Ayan, so salamat kayo ma'am. Kay naadyo kay mga buutan nga anak ko sa gihatag ni God. Okay. So ayan, so palakpakan ulit natin si sir. Ayan ma'am, happy birthday. So karon magsugod ta kay sa may una may istorya. Si Sir Glenn ba ni? O ano Sir Glenn? Tawag dugong. Ali sir. Oh, change. Dali na po ka sir. Tapad sa imong mama sir. Yapil in flower of sun sir. Video. Ano? Ay. Ayan, so sir, ani? Later mo. Instrumental yan. So unsa man imo ika-wish sa imong mama sir nga nag-birthday karon? Dali lang. Tagaan sa mga lawas. Tagaan sa mga lawas. Mapay birthday ang mga siya. Okay. Sa imuhang mga igsoon sir nga uban nga naghatag ani nga surprise unsa man kasulti. Lalo kay Ma'am Jobet sir nga nasa Saudi. Dali lang sir. Salamat kayo mong ipadala ni Bet. Ipay kay sa mama kay imong padala surprise kini mo. Ayan. Ikaw po, tingat lang kanya Bet. Kaya naroon kayo kon karon. Ayan. Salamat kayo sa imong ipadala ni. So, daghang kayong salamat, sir. So, kayo lang kung si sir. Bugpong. Sige, palakpakan naman natin si sir. Salamat kayo. So, kabalo ko nga na-appreciate sa timong surprise. Sige, hatag sa imuhang magulang, sir. Manghod. Nga anan nga surprise. So, next karon is kinsa naman kay musulti personal. Ikaw, ma'am. Kay anak mo ka, ma'am. Dali lang sa. Later na lang. Video call, ma'am. Video call after. Ayan, so, birthday sa imong mama, ma'am. Unsa man imong ikaw wish aside sa imong letter nga gisulat kanina nga tong gibasa. Kumulis ako mama Tagalog. Kasi ang kinabuhi, amo na siya mauban. Na mayong panglawas. Happy birthday. Sa imong ate, ma'am. Hi. Kay Ma'am Jobet. It's okay. Tears of joy yan. Jean Aring, salamat sa suporta, sa surprise ni Mama. Since bata pa, inani na si Mama, 66. Karoon ka ito nakahuda ng ingon ani. Pero thank you, Lord, sa tanan-tanan, sa grasya, sa blessing, tanan-tanan sa inyo ha, Jen, Aring, Bet, Piskay Lawas, tanan. Amping mo diha. Salamat. Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Daghang kayong salamat, ma'am. So, wala na yung anak ni ma'am na nadari? Sige. Apo na po. Sige. So, apo naman. So, magsugod ka sa apo. JP. Okay, sige. Di siya may nangya po doon. JP. Ako sa mga apo natin. Alin, sir? JP, yan anak. So anak ni Ma'am Jobet. Okay. Later. Okay na, sir. Kaya naaman na rin yung video. So, sir, unsa man imo ika-wish sa imong lola, sir? Then, unsa man po imo ika-sulti sa imong mother nga naghatag ani nga surprise para sa imong lola? Dali lang, sir. Una sa tanan kay salamat ko kani kay
nita mo ni sa nanay karon kay isa mo sa pinakabalang ng padlungon ng apo pero ngay pag sa sa nanay kay balag sa ako pagadlungon lab kinako ni. Kay isa akong isa nanay. Before sa mo paano na ani kalibutan na dapat malato ko daan. Kay mabawi kasi ang pagkulang. Oh, palakpakan naman natin si Sir. Ayan, so ang sweet naman na apo ni Sir, no? So ayan, so na siya dream. So wala namang masama mangarap. So it's normal. So Napaisa. thank you so much, Sir. Ikaw, Sir, alay, kung sa'yo name niya? Si Kit. Okay, so anak ni Mama. Okay, apo. So as apo, nag-birthday mong lola, unsa man imo ikaw wish para sa imong lola nga birthday niya karon. Dali lang. Nay. Naganta ka doon din. Jesus nay. Dahil pan po nay. Anto po sa balay. Pero wawa po mi nay. Ay. Ah, palakpakan natin, Sir. It's okay. Kasi tears of joy yan. Luha sa kalipay na. Sige, it's okay, Sir. Kaya mo yan. Kaya mo yan, Kit. It's okay. Salamat sa pagkatimang namin nay. Ako po sa balay nay. Ayan. So gusto niya magpadua. Oh, sige, sige, Sir. Tuloy. Dahil kabangin mi sa mga panay na hindi mi ma sa mga bus sa mga birthday students nga barkada na salamat sa tambag na basta waway namin sa balay na din tayo mi ugas mo plato kamugas mo plato sa balay Nagselos siya. Ayan, so, mauna, Sir. Ayan, ang sweet naman. Salamat kay Sir. Malakakan natin si Kim. So, next up po naman. Kisa ang ngalan na niya? Si Kim. Okay. Kim, ikaw, Sir Kim, ang samad mong ika-sulti sa birthday sa imong lola karon. Mananay. Salamat tanan na sa inyong pagsakripisyo sa mga bata kami na salamat sa pag-atiman sa amo ang karon na dahil salamat sa pagbantay ni Ken na dahil and wish na ko nimo na kay dili ka magbago dahil dili na kasi gid kuan ipanugot na mo unta Sige, it's okay, it's okay. dahil untay mong baba dili na sige kuan sige yaw-yaw sa amo balag badlungon kay mi dayon kuan salamat kay sa tanan na dayon every night. Oh, ang sweet naman. Palakpakan naman natin. Thank you so much, Kim. Oh, sa next pang po, isa pa. Cedric daw. Kalista, Cedric. Nasa pikas. Oh, yun yung naman siya. Dahil na may birthday dahil. Okay. Sige. It's okay. So, let's move on. Isa pa ilaing ang punga na rin. So, since kung wala na, sige, pakita siya sa video. Bantayan sa Okay. Sabangin si Ma'am. Sa bukod. Ayan. So, ayan. Birthday ni Lola sa may wish. Sige. Kiss na lang. So, ayan. Ang sweet naman. Kiss mo lang, nanay. Kiss. Palakpakan naman natin. Thank you. Happy birthday, Nay. So, parang since wala naman mga apo, no? So, naatay mga bisita lain, mga silingan, mga neighborhood. So, sige. Dali, ma'am. Start tak. Aham sa mga bisita. Ma'am, ikaw, ma'am. Kani si ma'am mo. May bisita. Dali, ma'am. Okay na. Naray, may bisita. Okay. Sige. Pinaka-close naman Dali, ma'am. Dali, ma'am. Happy birthday! Ayan. Greeting lang sa ang flower, ma'am. Tagaan ko mo yawas pas kinabuhi. Taas pa kayong birthday. Ma'am, lingkod ma'am para makakuan ka, ma'am. Ayan. So, unsa man mo ikaw wish sa imong Yes, duro ba kay pa-istuyaw? kuan, ma'am? Amiga ba ni or close ni mo family? Tagaan mo yung lawas. Tagaan mo yung lawas sa kinabuhi. Ilikay sa mga COVID karon. Laot pa yung taon, Lord. Na ang COVID maayon. Mawala ng taon sa tuwa sa Pilipinas. Nalagnas. Happy birthday! I love you! Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Salamat kayo, ma'am. Power ka bigla, sir, diba? So, ani, birthday ni ma'am, imuhang mama, imong ugangan. So, unsa man imo ikaw wish para sa imong ugangan nga nag-birthday karon? Ay, sulti na ko. Ikat karon ko igahan ko na. Mabutan ko dito ka tuloy ikat karon. Oy, maka. COVID unta mo wala ipadapin na mo
Unsa pa sir? Dagat, may lawas. Para maabot pa mga 100 years. Ano na? Maabot na. Mga joy. Maabot na. Kasi kita hadlad na. Uy. Kulay ko mo. Ginore may balon na to. Ayan, so Kama, una lang. Ato mo. nung wala na kay kadungog sir, dagang kay salamat. So palakpakan po natin si Sir Earth sa iyo man sir. Thank you so much sir. So basi na pailain nga mo message ma'am. Oh. So naay cake si ma'am. So ang nakabutang sa iyahang cake, happy 66th birthday Mama Norma. We love you so much and God bless. From Glenn, Jobet, Oreng, Agnes, and Jen. So ayan. Unsa man imong wish ma'am sa imong birthday karon? So Yun na, bago nimo i-blow ang candle. Ang mga ito, mga anak ko, parang pinabuhi. Parang sa tinubas ko mga anak. Kami dahil, uy, apil. Ubus lang kami ma'am. Ayan. So unsa man imong unsa pa ma'am? Gago may lawas, akong mga apo, akong mga anak. Nag-ano man din sila Akong bana. Mga may ako. kunik na sila. Ayan. So blow the candle ma'am. Ayan. So yay! Happy birthday! Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So yan, so happy birthday. Palakpakan natin ulit kay ma'am. Happy birthday. So, dari ma'am, balik na kay ma'am. So, since ma'am, nahatag na nato ang surprise gift, then nabasa na ang message, and then naka-blow na ka sa candle. Unsa imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong mga anak karon adlaw ma'am? Nalipay kayo yung inahan. Ay, ganahan kay ko minaw sa inyong iwis ako Tagaan kong may lawas, uban sa kong anak, ug akong apo, akong bana. O, mura na ako. So ayan, so dagang kayong salamat ma'am. Palakpakan natin si ma'am. Happy birthday! So, since nakahatag na kag message, so alam ko ma'am, nga na-appreciate nimo ang surprise. Kabalo ko nga happy ka. So, sa ilahang gibuhat nga surprise karong adlaw ma'am. So, once again, happy birthday. So, 66 years old na ka ma'am, no? Ang usa man imo ma'am, pila na mo ka years nga wala nag-uban ni Ma'am Jobet di ay? Lugay na ay. As in? More than 10 years. Di eh. Ila, sobra. Sobra, 15 ka pa. So sa kadugayon no, so ma-feel gihapon nimo ma'am no, ug unsa jud ay kanila ka love, even lagyo mo. So inana kanila ka special nga para tagaan nga surprise. So kabalo ko ma'am nga na-appreciate nimo ang surprise, and then ma-feel pud namo ang love sa tibuok pamilya ninyo ma'am nga sa tanang wishes nila madungog namo sa ilahang mga greetings sa imuha. So daghang kayong salamat sa pagdawat na sa mo diri. So we are from Everything Surprises. Once again, ang wish namo sa imong birthday ma'am is more birthdays to come, and then we really hope na next birthday nimo or sa puhon may lawas mag-usa na mong tanan para mo celebrate sa imong birthday uban sa imong mga anak, sa imong husband ug sa imong mga apo. So once again, happy 66th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan natin si ma'am. Happy birthday. So pwede ra kaway-kaway lang ta. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita,
walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nang ina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at akayindin? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay padarama ko rin. Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluhay, patatahanin. Babandayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kung